Okay, may gabi no. Ang ato ang title karon sa atong paghisgutan mga kaigsuonan nga tinuod ba nga si G. Carlo Badinas mo atubang no, mudawat kay iya mong gidawat sa ako ang challenge kay matud pa niya among conversation ganiha mga higala, matud pa niya nga ang manok daw kuno niya ako nya ikaw bro mukaon kag manok. Ako nga di ko mukaon og manok basta di pa maluto. Isa nga pero mukaon ka, kung nga di lagi ko mukaon nya ingon siya nga pero maluto na mukaon ka, ko mukaon ako kay luto naman. Ya itlog mukaon ka, kung nga itlog adi po ko mukaon itlog basta kay dili maluto. Ya pero maluto mukaon ko mukaon ya pareha data. Kung nga pero ikaw mukaon og ilaga, insa nga di na kuno siya mukha og ilaga kay di na kuno masulod siyang ginhawaan. Madahan gihinluan na sa Dios nya di masulod si mong ginhawaan madahan. Pagtarong da kuno diha ako sing giingnan ba. Ya di magani ka mukaon og timos nga gitugot sa Dios. Ako sing giingnan mukaon og timos oy. Mukaon og timos. Unsa challenge ta? Sige. Magigsunan. Sulod mo sa ako ang live ron kinsay mo sulod. Sulod mo sa ako ang live karon og kinsay mo sulod kay atoan ning hisgutan magigsunan og matinud-anon ba si G. Carlo Badinas. I-share ninyo ni sa iya ha. Nga? Ito ning i-share sa iya mga kaigsunan. Ito ning i-share. Kina ko nang na-share, no? Lihog ko og message sa iya ha inang nag-live ko. Kaya ako siyang pasudlon, no? Ato ang kana bang usay tawag ani? Ato bang klarohon kung matinud-anon ba siya, dili ba siya bakakon kay ug bakakon siya o ato pa way challenge meta walay showdown mahitabo, no? Kay challenge man siya. Nag-challenge pud siya. Nya karon pakita gyud ni. Kay ako magsuhol ko sa mga bata, naghamo ko masuhulan dire. Manakop og timos. O manakop og timos apan-apan. Nya gikan sa ulo, tiyan, pako, kaon gyud. Kaon gyud kay challenge man. magmukbang. Nya siya pod ingon siya nga siumay daw kuno isagol siumay. Klaro na siumay. Binuang pa lang, baboy pa lang tong gisagol sa siumay di kanse ko. Kinahanglan nga pakita niya nay ulo, nay ikog, nay panit. Way panitay. Shoot ko ano god challenge god. Magmukbang ming duha. Mukaon di ay si G. Carlo og butiki. Dili nang butiki, ilaga yun. Ayan ang butiki kay kanang butiki nga. Ug butiki magkaigsunan mo ikaonon. Nga kuana kanang sisior kay na daghan kay na bisag imor nang dakpon nya paghamay saw-saw nimo na sa suka. Makaya ra na pero kini yung ilaga. Kini yung ilaga. Mutan-aw jud ko kay gamit pa sila og
unang Timoteo 4:1 padulong 5 nga wa gid ako no ipasalikway be. Atong klarohon kay sige man gid pasiatab anang inyuhang burit jud nga gihinluan na sa Dios tanan nga naa dito sa habol be. Mukbang ta. Kanang hinlo na Dios pagigahinlo nya paghuman mag-alang-alang pagkakaon. Ha? Mag-alanganin pagka nga Dios na ginaghinlo ana, awa na alanganin. Klaro na kay nagahinluan nya paghuman mag-alang-alang pagka kung naa sa imong una-una naghinluan na ay ayaw naghugasi. Oh. Ayaw naghugasi. Gihinluan na god. Mayon buka nga mag-ihaw og manok wa din mo gihugasan. Awa man may doktrina nga ang manok kining gihinluan sa Dios dili. Wa may doktrina ana mga bangos gihinluan sa Dios ulay. Wa may doktrina ana. Kanang gitugot sa Dios di wa na niya gihinluan. Oh, hinlo ng daan. Oh. Hinlo ng daan. Una nga ayaw mi baliha nga og mag-ihaw mi og kuan amo bang hugasan unsa diha may baliha na kay wa man mi nag doktrina nga gihinluan na sa Dios kay sukat pa sinugdan hinlo man ang daan. Amo na nang gihugasan kay aron nga makuha ang dugo. Oh, nya makuha ang iyang anghit. Pero wa mi doktrina nga gihinluan sa Dios kay hinlo lang daan. Asa si J. Carlo Badinas pasudlan ninyo? Lihog ko Jesus Marie may gabi diha nimo no. Lihog ko sister man siguro ni or brother. Lihog ko PM ni kuan ni J. Carlo Badinas ina nga nag-live ko kay atong pasudlon. Ato sing welcome sa tuang programa. Ato siya ning i-share, ha? Sige na. Sugod na ta, kung ang ipang share. Matod pa ni J. Carlo Badinas mga kaigsuunan. Matod pa niya. Imo dang gisupak ang buhat jis. Kay di man ka mukaon. Kung nga wala ug ako'y magpamatuod ana ginluan na sa Dios, di na ako nasupakon. Tinuod na. Kay wa na ako supaka, buot pasabot. Tanan nga naa diha. Butang tag ilaga, bitin, ulihipan, tanga. Sa padiha nga kuan nga mga mananap, halo. Sa pagdiha nga mga mananap. Butang taabi og kining kuan, kining buaya. Tama gid dito. Napo dito ang kanang gitawag nila akan anaconda. Napo dito ang Jurassic. Unggoy. Napo dito. Kaya naa dito, kung di gani ka mukaon, sa ito magisupak nimo. Ay. Naunsa naman taon. Kung imuha siyang gipamatudan nga hinluan na, i-prove nga hinlo na. Ikaon yun. Ay, yung duha-duha. Gamit man mo og kuan, Timoteo. Unang Timoteo 4, padulong sa 1, padulong sa 5. Way isalikway. Ipakita nga wagi isalikway. Sige man mo pasiatab nga gamit mo mga bersikulo nga tinunto. Gamit mo kapitulo nga binuang. Ipahaom ninyo sa inyong gininhawara sa inyong gikinabuhian nga mukaon mo. Nya pili-pili lang. Uy, pili-pili. Ay naunsa. Ni Brother J. Carlo Badinas, karon sulod sa kuang live kay ako ang ipakita nimo. Ako kang i-challenge. Kanang tinud anay. Ayon na ingon nga gisagol sa siumay kay wa man ay klaro. Manay klaro. Kanang tinud anay ba? Nay ulo, nay lawas, nay tiil, nay ikog, napay balahibo. Showdown ta. Ako kay ingon man ka nga di man gani ka mukaon og timos nga gitugot sa Dios diha sa Levitico. Mukaon ko ay. Wa lay ka nasayo di ay nga dito sa una sa Lurugan Bukidnon. Lurugan Bukidnon kinsay makabiyoan ako ang live Lurugan Bukidnon
nidagsang dito mga kaigsuonan ang gitawag nila dulon, timos. Dulon, apan-apan. Dagsang sa katubhan. Ingon akong uyuan nga, sudlon na to ang katubhan. Dalatag kuan, dalata og kining mga flashlight. Pagsulod nimo mga kaigsuonan, Petromax. Pagsulod nimo kanang mga apan-apan, galinya sa dahon sa tubo, mangambak. Ug di lagi ka masipyat lagi maambakan imong mata. Kaingon juga nga mura ka gitirador, dagko kayo. Sulod na mo mga kaigsuonan sa net. Pag abot sa balay, mga manglukso man lagi og di ka kamao, nagpabukal mig tubig, pabukal mig tubig mga kaigsuonan unya. May gabi day ni Lock Series, no? Good day, brother. Pizza 20 na, basin makaadto ka. Okay. Domingo man lang adlaw, unsa nga oras bro? Kay aron nga, unsa nga oras ang schedule, kay aron nga makaadto, nya. Naada ko yung mga, naada ko na tayo mga bisita na ko nga nasa mga pastor, o unsa ba? Lihog ko na ko, comment. Padayon ko sa kong istorya mga kaigsuonan. Ang net nga gibutang na mo sa kining ininit. Isawsaw sa ininit mga kaigsuonan. Kay aron nga pag human, kay prituhon nimo siya nga tagsaon nimo bubo, mangambak man. Nagpabukal na yun may og pag human na mo lapwa na siya. Nagpabukal na yun may og kining mantika, kalaha yun, mga siguro to ka lapad siguro. Mia kuaning Tanaw ko ni bata, Mia? Tanaw ng bata. Pagka human naglapwa mga kaigsuonan, giwis ka na mo siya og asin. Giwis kag asin, nya pagka human gibutangan og kining gibutangan og crispy fry. Gitimplahan. Gibutangan og cornstarch mo siguro tong gibutang sa kung iyaan. Pagkahuman nga nagbukal ng mantika, gilunod. Pula-pula mga kaigsuonan oy. Lami kayo. Kung tagaliti ka, makaingon jud ka nga marasa-rasa it makarob-karob. Pagkalami agin mga kaigsuonan. Maoro to among gisudan. Gisudan unya pagkahuman nagbalon ko kay pagkahuman na og kuan mga kaigsuonan, human na og kining luto na. Abi nimo unsa gibutang sa nigo. Nya gibutangan og kining sa uyuan og flavor nga barbecue nga murag norba nga pino, butang barbecue. Unya katong sili nga powder nga pula kay nga mura og night cheese agol. Gibutang. Nya pagkahuman giukay. Pwede nimo lanlanon. Pwede lanlanon. Perting lami agid sa timos kanang gitawag apan-apan nga dito na sa lurugan gitawag sa dulon. Dito sa Imbisi. Halos pud mga taga Imbisi, mga Imbisian, mao pud di ay. Kay nagsakay ko kay nagkonduktor man ko dito mga kaigsuonan og jeep, mga dagan og mga 3 ka tuig. Ang among biyahe lilingayon og lurugan og Valencia Bukidnon. Upper lilingayon, lower lilingayon, Imbisi, kining Bagong Taas. Nya diha nga mga lugar mga kaigsuonan 3 ka tuig diha. Sa MBC mao pud ilang pagkaon ang mga tao dito nga mga estudyante. Tiaw mo na. Gipamatud-an na mo nga ang Dios kay nagsugo siya nga makaon na. Makaon na. Nangaon mi. Karon kay nagpamatuod man mo nga ang tuas sa habol karon sa panan-awong Pedro hinlo na tanan. I-prove na ko, no? Brother J. Carlo Badinas. I-prove. Pakit ako nga mukaon po kag ilaga. Ilaga lang sa. Kay pagkasunod na tong live, pakitaan na po ko, Pakitaan na po ko nga mukaon ka og kanang mukaon ka og kining linta. Linta. Kay kanang linta magigsuuran kuan man ang linta. Naaman po na dito sa habol. Nago dito tanang mga mananap unya karon kay ang mananap ang linta nag-ukob man to sa mga kabaw kay to apo ditong kabaw di nakasuod dito sa habol. Bakit ada kuno ko nga mukaon kag linta sige
Kanang showdown yun. Unsa pa may imuhang kuan diya sa kuha sa kining Libitiko, gangis. Showdown po ta. Mukbang ta. Mukbang ta mga kaigsuonan, mukbang. Sa gitugot sa Ginoo kay kamo nakiingon man mo nga ang buhat Jis naatanan ditong mananap nga nagalihok nga tagupat og tiil nya nagsaguyod sa yuta. Karon kay kanang linta kay nagsaguyod pud na. Nagsaguyod pud na sa yuta. Tan-aw na to kung tinuod ba gyud nga giprove ninyo, ha? Nagpamatuod mo nga kana siya usa ka tinuod. Human sa mukbang na to, kaon kag ilaga, kanang dili binuang. Wala tay daya ay. Mahilig ra banig daya ning RCC. Ingon dayon nga tuwa sa siomay. Nada ko no sa siomay. No, diha ra ka. Ikaw ha? Na. Be, dire be, hatoy mong naong be? Be? Hatoy mong naong? Bulay ako ng anak sa kong sawa eh. Be? Tanawar ako. Li. Tanawar na. Karon mga kaigsuonan, ako na tong gipost sa, dito sa Facebook. Ako nang gipost. Nagpost ko sa amo ang konversasyon. Akong gipost mga kaigsuonan. Pagka-disturbador na lang yun ako ang bata sa kasawa ama to. Katawa ra. Karon mga kaigsuonan, sa among konversasyon, ako ang gi-screenshot unya pagkahuman ako ang gi-post sa FB. Aron nga daghag makahibaw nga nag-challenge na mi. Nag-challenge mi. Tan-aw na to kung di gani ni mulusot si G. Carlo Badina sa ihang pagdawat sa ko ang challenge sa ato pa kanang ilahang pagpamatuod sa buhat Jess. Buhat Jess gikan sa 13 padulong sa 15. Ato pa nagpamatuod lang siya nga bakak. Huyang iyang pagpamatuod. Kay og pananglitan karon. Kung ang among challenge di gani ko makahatag og video, pag pananglitan karon may nagsugot okay na mi, okay hanay na mi. Sunod sa tulo ka adlaw nga di ko makahatag sa ako ang video nga nagkaon kog timos, apan-apan kana yung tibuok. Nay ulo, nay tiil, nay pako, nay ikog. Kumplito. Pag di gani ko makapost diri sa Facebook sa ako ang mukbang, nya ako pong ikuan sa ako ang vlog. Na ako'y vlog nga Pindon TV, one word na siya, sumpay. Capital P unya capital T. Pindon TV. Dito po na ako na i-post akong mukbang sa kining dulon o timos. Pero sa di pa ko magpadayon, mayong pagtan-aw dai ni Ros Coronel Lapas. Ako ning parente kay Lapas man eh. Unya si Generoso Mohika. Mayong gabi usab nimo bro. Unya si Jis Badjaw, Idulsa Badjaw Idulsa. Mayong gabi nimo diha bro. Karon sulod sa tulo ka adlaw pag di gani makapost, kita nga mga debaters o mga gitawag og SDF defender og RCC Roman Catholic Church defender, maghugyaw ta. Atong ipakita nga si Peter Pindon nitupad sa iyang sa mukbang, mukbang challenge. Kung pananglitan mga kaigsuonan, ang timos nga akong gikaon 20 ka buok timos akong gikaon. Atbangan pud niya kay challenge man. Atbangan pud niya og 20 ka buok ilaga. Kinahanglan nga wagi kuha ang ulo, wagi kuha ang balhibo, wagi kuha ang ikog, wagi kuha ang tiil. Kumplito gyud kay mukbang man. Challenge gyud. Challenge pag gyud. Mayong gabi bro Peter, banat bro. Banat gyud. Matud pa ni Ros Coronel. Og ni Idulsa ingon siya. Bro, magmukbang na si G. Carlo og ilaga. Mao na among sabot ganiha sa amo ang conversation nga ako ang gipost sa FB, no? Unya
Karon kay na-post naman na, wa na atrasay, ingon pa siya nga, kaon na kuno siya dito sa siomay, ay binuang man na. Dito sa siomay, wa man ta kibaw kung sa to gigaling atong siomay, wa po gibidyo nga ilaga to gigaling. Pero di gina siya mao og mag-challenge sa mga kigsuunan. Kanang tibok anay, ha? Ipakita nimo nga ang tibuok nga bahalag lutoon niya unsaon niya, hilaw ba unsa diya, basta ako maupod. Tibuok yun. Naay ulo, naay pako, ha? Naay ikog, ug naay tiil, kumpleto. Unya sabot mi, ha? Sabot mi nga kung 20 ka buok timos o apan-apan o dulon ang ako ang kaunon, mao pud iya 20 po ka buok ilaga. Mukbang mi. Tan-awon ta kinsa gi makaprob. Kay ang ako amang kay suunan namang ko gisandigan ana nga teksto. Oh. Wa man ko nakalapas sa sugo sa Dios. Kay ngano man, sumala man na sa Levitico 11. Murag naa man siguro na sa 13-14. Oh. Ang iya hapon matud pa niya, di po siya makalapas kay sugo po na sa Diyos. Mabasa sa buhat 10, 13, 14, 15 po. Pariha man mi ana, wa man minalapas, ha? Busa, ipakita na mo nga kining amo ang pagdipinsa sa kamatuoran matuod, pero di gani siya makapakita man kay igsuonan. Dako yung butbot, ha? Dako yung butbot. Namutbot ang Catholic Faith Defender nga si J. Carlo Badinas. Ha? J. Carlo Badinas ang CFD kung di siya mutungha o di siya magpakita o di siya mutubag ani ako ang hagit karon diri sa live sa Facebook. Ako ginay siya ingnon nga CFD bakakon, ha? CFD bakakon. Pero og magpakita gani siya unya pagkahuman mutuman sa amo ang gisabutan nga mukbang mig ilaga, ha? Og ako atimos kay mao may naa sa Biblia. Oh, largahan ako siya. Way ugam nga mga anti-sabat, in short, mga hugawan kay bisan hugaw muhabhab. Di lang sa tamo isigutan ng hugaw kay ginluan man pud ako no. Mao may ihang ingon nga gihinluan. Unya kay gihinluan, buot pasabot, hinlo na. Nya kay hinlo naman makaon na. Oh. Ako apod anam po koy gibasihan ana nga kana siya gitugot na siya sa Dios. Wa na siya gihinluan. Wa na siya hinlo Hinlo ng daan. Busa, kaon po ko. Siya karon kay tanan. Tanan nga naa diha sa kining buhat, jis, nga naa diha sa habol. Makaon naman, kay hinluan naman sa Diyos. Oh. Okay? Karon, ani ni siya mga kaigsuunan. Challenge. Humana mo aning ilaga og timos, kay mao man ni among sabutan. Lain na pod. Unsa mang naa diha sa Levitico nga gitugot. Mukbang gyapon. Naaman diha ang gitawag og gangis. Magpadakop ko gangis, magsuhol ko. 10 pesos ang buok, daghanay mo dakop ana. Makadakop kog pulo ka buok. Di 100 ra kong gasto. Mukbang. Unya, ug moingon sa nga gangis, sige, mugasto ko. Ako apod mohangyo pug ko nga kanang naa diha sa habol. Kanang kuto bitaw sa iro. Kanang bang kanang gitawag og kanang dili na pulgas. Katong dagko ba murag kuko ka dagko Sure man gid ko nga naato dito sa habol kay ang iro naaman dito. Nya, di man mahitabo nga mosuri itong iro nga may kuto. Nagitoy kuto. Oh, apil pong kuto. Oh. Kung napulo ka gangis ang ako ang iyang challenge, napulo mo ka buok kining gitawag og lihog daw kuno ko bit tabangi daw kuno ninyo unsa nang kutuhan ng dagko kay murag kuko ka dagko kining unsay kining unsa nang kutuha nga mura na gani na siya og kanang mabusog lingin kayo matod pa ni habagat nagbalik na ilang mga message, no? Ipaabot ni mga kaigsuonan. Kay ako ning balik-balikon kada gabi ko mag-live. Kada gabi ko mo live. Aron nga mahagit jud nako ning mga mga kanang gitawag og mga CFD. Di na ta magdebate. Hagbay ra nang sig debate. Gikan pa sa 16, 18,
Hantod na lang nag 2022. Sige tag debate. Iluganay og kinsay mo ingog daog. Pagka ang kauban, congrats. Ang ihapong kauban, congrats. Pareha daog. Diri ta sa mukbang. Naamang kay imuhang YT diha, YouTube channel. Oh, kuan po nimo. Kakwarta pa ta. Vlog po nimo nga nagmukbang taog ako challenge man eh. Ang ako ang gitugot sa Ginoo diha sa Levitico. Oh, request ka. Request ka, Brother J. Carlo Badinas o kinsang mga CFD karon nga makadungog. Request kanang gitugot sa Ginoo. Unya, ako po mo request po ko kanang naa sa sulod sa habol. Ha? Kanang naa sa sulod sa habol. Sama sa ilaga. Oh. Kining ulihipan. Unsay tawag aning ulihipan sa inyohang sa amo ana ulihipan man na. Oh. Bitin. Request ang bitin. Panalitan karon ang inyong gi-request nga gitugot sa Ginoo nga naa diha sa Levitico 11. Gitugot sa Ginoo, gangis. Kung 5 ka buok o 10 ka buok gangis akong kaunon, 10 po ka buok akong i-request nga naa diha sulod sa habol. Oh. Ipakita gyud. Mayon ka nga, ayaw na ng buaya bro, kay 10 ka buok buaya di man puna ko manghurot. Kanang gagmay. Oh, sama sa ilaga, na may ilaga nga kanang gitawag og guting. Kana bang unsa ning ilaga aga ni kining kanang ilagas tahop ba mo na akong i-request kanang taas og simod mga kaigsuonan nga og imo na sang matandog perting baho mga lisngaw yung baho bisag sa tibok balay og mo nay matandog nimo hait kay baho sangko gyud imong ilong kanang ilaga ayaw nang ilaga nga mga gipang cultured ayaw kato gyud nga ilaga kay bukbang man challenge man si kuan bitaw si Boy Angas bitaw ug si Boy Tapang wala gani toy kuan wa gani toy atbang gani wa itoy bersikulo ilaha wa gani toy ingon nga pag ingon nga request ko bro kaon og kuan bro botilya kaon po sa botilya kini ato dili pasikad gini pinasikad yun sa Biblia Brother J. Carlo Badinas. Diya kita manukad sa Biblia. Basaha ang Levitico 11, whole chapter. Unya, i-request kung unsay akong kaunon. Kay magpadakop ko, magpangita ko. Mugasto ko. Unya, ako pod, kanang naadiya sa habol. Nga matod ninyo, gihinluan na. Tanang mananap nga naa sa sulod sa habol, gihinluan na. Mo request po ko. Tanaw na to, kinsa nagsultis tinuod. Nagsulti kay kas tinuod. Sa to pa, di ka mahadlok, inaamang kas kamaturan. Tanawon ta ni karon si J. Carlo Badinas, nagtago-tago na ni siyang lungga. Nanago na ni. Mauwaw man Nga, matay. Ato ara ba nang gipabaro, gabinotbot ra ba na? Tago ta. Mo na man kay igsuunan. Karon, si J. Carlo Badinas, nanago na to. Nauwaw na to. Busa kini ako ang live. Wa man po ini sulod. I-share na dito nga i-share na sa iyaha man kigsuunan. I-share na po nako ni. Unya kamo po share po mo sa iyaha unya. I-message gid siya nga gihagit man dai ka og mukbang di ay, gihagit man dai ka challenge man dai kang Peter nga wa man kanay sukol. Ayaw na lang dibit-dibit kay magsigitag dibit ay wa man ay kapuslanan. Kanag yung gitawag og tinud-anay ba? Realistic. Real yun. Dili kay ingon nga binutbot. Pag ingon nimo nga tanan nga naa dito sa habol, magkuha ta dito usa ka buok. Di man kumutuo nga way ilaga dito kay upat man nagtiil lang ilaga. Napay ko laing challenge human sa ilaga, unggoy. Upat ko nagtiil god. Upat na tiil ang unggoy. Kung timos pulo ka bukong kaunon, pulo po ka bukong unggoy imong kaunon. Katong gagmay. Be. Tan-awon ta yung tinuod yun yung inyong ipang istorya kay og di gani mo makaprove sa ato pa nagpabilin yung binutbot ng inyong doktrina nga ginluan na tanan. Ang di man mo mukaon nga ginluan naman dagway. Aber? Muna man kay igsuunan nga kung
Kung tinud-anay, ha? Kung tinud-anay man kay igsuonan sa to pa, mo resulta gyud nga tinuod gyud. Pero mayon gani nga namutbot, dili na maayo. Busa man kay igsuonan, ha? Ipaabot ni sa kong amigo. Paabot ni sa kong amigo aron nga mahibaw-an nato ang kamatuoran man kay igsuonan. Nya ang ato ang live, ato lang ning putlo atong live kay ugma mag-live na punta. Ato gyapon ipa-probe ang iyahang kamatuoran man kay igsuonan. Di nato ni siya undangan og dili mo makakita sa amuang mukbang, ha? At tangin ninyo ang among mukbang sa gitugot na sa Dios, ha? Gitugot na sa Dios nga naa sa Biblia. Daghang salamat. Bye-bye. I love you all.